Mauna siguro ni. Ay, day, pwede mangutana, day. Kaila ka ni Sario, day? Okay, day. Day. Pila day edad din mo day, nga nagday man ka na ako. 25. Tiyaw mo na, 25 ka. Nga akong edad, 50 na, yan, day ka na ako. Ay, pasensya kayo kay naanan mag-usa mong lugar good nga day ba magawang pala ako era iday. Kung naanan ka sa inyong lugar, dili ni inyong lugar. Muna mo respeto ka. Ay, o wag mo respeto ninyo ay. Sorry day. Ay sorry tay ka nang. Kuan mo ti ka nang naanad la ko ti ba niya. Wa may problema na ko ti ka. Basta first na ko na kaila, day jud ako itawag kay. Day kung wala na problema nimo day, problema kayo na nako. Ay, mga pagdayday na ako. Pasensya kayo, teka lang. Paano mga teka? O, pangitan, teka lang. Mag-ati ko nimo. Yan, mas magbuwang pa ko. Mas lain pa minahon. Mas maya nang muday lang ko nimo. Baka para nindot siya ba nga. Mura kag bata-bata god anak ba? Sana. Ay, wag ako ko nalipay na, day. Gani day lugar ang mga malditahon kayo. Mga kuan ka lang. Ito. Ay, walay. Kailangan, never mind na lang. Pasensya kayo, tiha. Pasensya dyo kayo, tika na. Ano ba, magtuyo ba? Dugayan mo makasulti, oy. Kalma, kalma. Oo. Kalma ka lang. Magtuyo ba kay? Diba, galain ng panahon niya. Saba kay kadiha. Bito ka lang, te, ka lang. Kailan ka ni Sario, te? Sario? Sario? Balbahutog. Sario, balbahutog. Ako anang pagumangkon. Ano man, kung may magtuyo niya. Ako dyan din Google Map da. Kuan mo, ako may siya uyab, te. Nya. Uyab ka ni Sario? Uyab may sa Facebook ra ba niya. Karon pa may magkita. First meet pa na mo ron ba? Himala ka nakauyab si Sario. Nga. Asa siya ron, te? Nalit ko ay, ilang ha? Asa ilahan natin? Unahan. Sige, salamat, te, ha? Salamat kayo, te. Ato na lang ko sa Sario, te. Yawa na gudro sa mga babae, mauna may manung sa mga laki. I mean kayo, kinay customer nagpaayo, butin. Human na gitaon. Ito sa kayo, kay pag human, ingon to kung palalabji sa nga, muari siya. Sus, grabe. Lahir lagi ng gwapo. Tasaki, ang babay, ma-inlove din itong maayo. Maugid mismo yung muari. Bisig ingnan pa na kung ay lang ari kay uwan. Nya lapok kay mo Niingon ni noon nga uwan ra na, lapok ra na, gihigugmati ka, labti ka, anhaon ti ka bisig asa. Bisan pa nagbaha, ako nang labngon para lang nimo. Oh my God! Wow! Grabe haning lahi ed gan gwapo. Kamot na to nakita na ginanya ko sa personal. Bugtong panty atong lalabjisan ako. Humot pa kay tagpangilok. Nakapamarbas na daan. Awan, paksit na. Kana kay ang babae mismo mo ari. Aw. Makaon kita nako yang bao. Dire nan pistohan na mo dire. Min, awa dia min. Okay. Mo ni unla na mo. Tibok hadaan ang banig para ready. Ha. Pipiti ni ron. Atang-tangan na ta dire lang kay siya nagpadung na siya. Limang kagwa ko ning igor ko ning hatagay sa address. Google Map yang saligan. Grabe naging bayanan pagka-inlaba gid yan ako gid. Wa ko nag-expect nga ngani among kaliwat gokdonon og mga babay. Wa tay mahimo nga inborn na magina siya pagkatao. Ay sige ireklamo pa ta na. Pila na bitata nagpasinulog. Nga na naman yun na, musamot man o managkot pa ta sa tong kagwapo. Musamot naman hinoon. Manang di na lang ta mo reklamo, magpasalamat na lang tas kahit tasan nga gihatagan tagwapong kagway. Nya, baby face pag yung kayo. Inborn nga baby face ba? Sabi ni dakuan, gastuan, rasta-rasta na ko. Paksit di sa ron, imod-imod ko na siya. Kung lalabji sa ako ng anak sa bugan. Budlay dito pangita. Budlay lagi.
Isa itong mana isampot di sa labo. Silunod ani. Taon-taon na ano to. Maghigda-higda lang sa kader. Tigom ikusog. Mauna siguro ni. Grabe, effort na ako. Ari, dyan ako siya. Kaya, ay, ba ni nakiha eh. Salamat na siya, gwapo kay siya. Muna ako na lang ni Ari. Ayo. Ayo. Murag si Inday Jisa na ron. Uy! Ayo. Kisa na! Uy! Hala! Jisa! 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 Dali! Dali! Sunari, ginawan kayo! Sunari! Kaya na! Hala! Jisa! Gwapaha! Din ang Jisa! Uy! Wadyo ko nagmahay Jisa nga ka ng gisugot kita kag dali ba? Si Jisa dyan lagi ang akong uyab dyan laging pinangga lagi sa Facebook. Oh? No, gwapa. Kung gwapa ka sa picture ba, mas gwapa may kas personal, no? Oh? Sus, grabe. Ang pagkaswertihan ni mo nako, eh. Naswertihan ako ni mo di ay. Oh? Murag na kadaog og luto, ani ay. Nya sa. Nga naman na imong buhok. Sa Facebook lagi kay pang Daniel kayong pamuhok nimo. Pero ngaron Ay! pero karon mo na magsag. Eh di, kanang na sa profile nako, mao na atong pag last 2015 nya nauso mo gud ang rasta-rasta dire mo na ning sunod ko nagrasta-rasta sa ko. Nya. Tako dako gasto niya nya. Namarit ko kuto. Sa ato pasad ba? Puti man kay ka sa Facebook pero nganon man ni sa Ay, personal puti man mo laguma. nagpamurino gyud ko kay gusto ko Pilipino akong beauty ba. So na puti jud kay ko. Pero nawala ng kaayo puti-puti na lang. Hamis lagi kay imong naon sa Facebook pero sa personal daghan og bangag-bangag. Kuan na gina siya inborn niya sa kuan dito sa Facebook kay babaya ka sa Facebook karon nga. Dili na kinahanglan gluta kay filter lang daan. Ya. Gwapo na ta. Di ba wala man kay kugmo sa imong ilaw pero karon naalagi na Ay, dili ni siya kugmo. Ako gini siyang gipatuyo og papatong diri. lagi kay now nimo sa Facebook kay sa personal. Oo, kay man gusto na ko mahitabo nga na nga kanang nagkita ba ma-shock ba nga naa gyud differences kay ila ba Kung mata dito sa Facebook kay color brown pero sa personal black malagi. oh kuan jud katong Ay, nagamit siguro ang filter sa. wala ka masayop dugay ba kay manang wala ay gamit nako ang mga beauty products kay filter pa lang daan. Gwapo na ko. Sunod ba? Hangyo na ko ni mo sunod ba? Ayaw to pala, gamit ang filter. Ay, kaya makashock mo sa personal. Lain na, naon mo sa personal sa Facebook. Puti man yung gwapo. Ano man eh? Ang problema ay kabalaka, di ka ganahan kay aning buhok nako. Kay ako ibalik to kung buhok before. Sa Facebook lagi, taas kay kag ilong, pero Taas man. pero di sa personal kay taas nga anak man. Oo. Taas nga katag. Taas og katag. Ang importante na bangag makaginawa lang ta. Kuan sa Facebook sad kay nilit kay kag balay pero sa personal bati ako kag balay. Ay katong sa akong mga picture nako. Kanana sa ubos ay. Ako ang Mao igsuon. lagi ning basta sa Facebook kay daghan kay feeling guwapa, feeling dato. Nga personal di ay mga kuan na Dili ay kabalat ka kay ako. Bisag nga ani akong itsura, pinangga kayo tika. I love you, mama chuk. Ha? Ano, sakto kay ni ngari ka kay Ito ni Ari lang jud ko. One ba? Kami na ba ni Ari lang jud ko kanang Okay. Digo. Ni Ari lang jud ko. Love atong tawagan ba ya kay love na kay Digo sa akin. ingon ka kanang gingnan ba nimo nga mag-lift to lift sa 5 minutes dai way undang ngay nagkita na to nya. Ingon sa ko nga kaunon ko na imong bao.
Lagi pero nagmahay na ko atogod. Ay, sus, ay. Kaya nagmahay sa gubang ano Hindi na gipakita kay lang ko ang one-on-one. ako talaga pag video call na to niya. Lami kay tanan. Niya sa ba? Ningari na bitaw ko kay para makigbuwag nimo ba? Ha? Ningari na ko Buwag? para makigbuwag nimo kay. Hindi. Yung anak ko, unsa kalit man din mo Diyos. Sus, nagpa-hard to get to ganit siya. Gihuwat ko. What? Saman. Asa ka dali ba? Laghan kay naghuwat ako sa gawas. Mga barkada na ako gikuliban ko nila kay. Wala lagi ning ari. Nagmahay ko. Walay tao. Kabalo bitaw ko.